Anyang aki din! Agbusog ka na imbag sarayo lakay. Naimas dita si daon ta. Bulalumot ngagpaiso ti sidain bakit? Ay, naggana sinjaw. Pangpapiksa dayta lakay. Oy, nagmayatan. Kanayo na anapig sa ngagtrabaho no kanayo na naimas ti sidak. Ay ayaten ka ngamin lakay. Isu apag si daon ka iti naimas. Agyaman na, krima bakit? Saan ka laeng analailo nga asawa? No di kat nadungo ka pa'y. Ala, mangan ka nga rodon wan. Tainak agdigo sa. Anya? Apay adi ka makigiddan amangan kanyak. Bakit? Sa anak pa'y amabisin lakay. Muna kalatan wan. Numalpas ka amangan. Mapankan, ija silid ta, wan. Anya ti aramidak ijay sa led bakit? Hindi ka nagdamag. Basta sumarunukan to, Tay nakagdigo saan, wan. Nay, nakaisam ka matlatan nga oray awan is-isa maampari sa riyaw. Kwa, ay. Amuklatan pari sa riyaw. Anya ti amom pari Jess. Panagnampay lang kat madlawan. Ti anya, bimatok ka manain ijay naunag akarayan pari sa riyaw. Anya, sika talaga pari Jess. Nakamal mo ka di mo't lang jay bunawag pari sa riyaw. Ay, sinalbag ka pari Jess. Dahil ta kamal ti amom nga ibaga. Sayo, lakay. Apay aya, Rima, bakit? Paro, teman dagiti buok iti kilik-kilik, saryo. Anya, rabrabi agpaparot ka iti buok ti kilik-kilik. Sige na, lakay. Nagatiling nga ro ti kilik-kilik. Ay, manjak. Agbayadan, tapno awan makunam. Anya ko matibayad mo kanyak. Dahito yun Ay, manjak. Jay! Makabanog dahi ta. Alan saryo lakay. Aglailo aklaan, di mo pa'y kayat. Ay, huwanan Rima. Mudtuyan dahi ta pagparot iti buok ti kilik-kilik. Apay nga awan dagiti anak ta, bakit? Imbaon ko iti ayan dananang. Nay, apay ngay. Kababain mo't no kanayon dalatan iti balay dananang mo. Di mo pa'y kayat. Tapno doha talaang at dito'y balay. Anya? Lakay. Sakloten nakman Hindi ka ba nagpasaklot, Rima? Nagdagsan ka. Anya lakit din dati asawak, Aglailo aklaang mo, di na pa'y kayat. So, apay naglukmag ka, bakit? Kas lalo pumlaang ti kadakkel ti bagik. Nalabos ka mo't kang sasao. Nagseksi ang tupay. Ala. Bumabangan bakit? Sa bali man ti kayat mo mapasamak. Apay nga may napagparikutam ti asawam pari sa riyaw. Nalailo launay ti asawak pari Jess. Di kad nasayaat no nalailo ni bakit mau? Ay sana all. Makabannog pari Jess. Anya, si kapay ti agsurindar pari sa riyaw. Nagado ti ipaparamid na kanyak. Anya ngay dagita ngay paparamid na. Agpailot, agpagabot iti buok ti kilikili, agpasaklot iti nagpaot. Anya, sapay kasla ng baan ti bagina. Nakaluklukmag. Ay, anusa mo na pari sa riyaw. Nagsiksimat, hindi ka ubingan na. Limok maglaang, hindi naganakain. Angam napintaslatan ni bakit mo, paray. Nalakalang asawin ti agan anos, pari Jess. Di mo ngamin ammo ti ugali ni bakit ko. Adamot pakaruan ni Rima no mamingsan. Hoy, lakay. Umay Papanantaya. Mapantan ijay silid, Ay, imalaldawan. Nagpudot ijay silid. Orayan ka, sayo. Adamot electric fan? Manjak. Umahikan ko nakmat. Niko. Apay ngagkudot ka nga eh. Pa-importante ka pa lang, sayo. Mapantakit din ijay silid. Ay, sa bali ka talaga. Tengat aldaw nga. Ay! Rima bakit? Si Mang Petakaon. Di nakasidgan, saryo. Bitugan ka. Na. Bad mood ka ita, bakit? Apa yan? Jak kaya't ang makita ti panagrupropam. Kas kalatik balang. Anya laki din ni Rima. Agunget ka man ang ngawang gap-gapo na. Umatayo ka sa iro. Na, sino katamatan iti sa iro tinagan ko, Rima? Nagalas ka
Day talang ngipan mo tinapudaw. Ne, apayan bakit? Anyat naknakan mo. Tapay akagura nakmanan. Pumanaw ka sa iro. Di ka kaya ta makita. Panaw! Apay Rima. Awan panggapyon ay awid dagiti anak yaw. Di damat kaya ti agawid di balay mi nanang. Kaya dapay kano ti agnaw di balayo kani tatang. Mangtod kayo nga rod iti paggatang ko iti kanan dagiti innem nga anak yaw. Awan nanang. Makamo kayo pa'y lang kadagiti anak mi Kay kayat na kano diti balayaw. Taadda nagdakkel at telebisyon yaw. Ala, may mayat motkit din no adda na dito'y balay. Tapno adda kadwami ken ni tatang yaw. Wana nang. Rima, mabiit man laeng. Apay ka day, nanang? Sa bali nga mintimadlaw ko ken ka Masakit ka? Saan? Awan sakit ka. Unangem na pusyaw day tarupam. Nagtagumpay dagiti matam. Tila madmadlaw yun, nanang. Sige, agawid akon. Katda kayo pa'y lang ti makamo kadagiti anak may. Ay na, nag-cute ka. Sariola kay. Naa, kagurgura naklangit ay. Ita, ibaga man nagkyutak. Ay, di ka maawatan, Rima. Iya si mo man tapingping mo, lakay. Apay tipingping ko. Basta yan si mo. Sige. At iti pingping ko, bakit? Ay na, kaslaman sanas ti pingping mo. Anay ko, nagsakit! Kaya kinagat mo ti pingping ko. Anay ko. Nag-cute ka nga min. Sariola kay. Anya? Ni, apay nga duldul o kamatan. Nabarang aklakay. Anya? Nabarang asasawam mat. Masikuga. Anya? Tinawan lakit din nga agsikog ka, Rima anak kaw. Nagadaon dagiti anak yaw. Binarang nak ngamin nila kay ko, tatang. Isu ama sikuga manan. Anya binarang asasawam. Anya nga ron dahita si Kugmaw, anak ti inkantaw. Tila ngamin madmadlaw yung. Sana dahagas ti agsikaw. Ang panunutan nyo kumamit at masakbayan dagiti anak yaw. Maikapitong taon dahita si Kugmaw. Kabalan yun to pa'y nga taapagadalan dagiti anak yaw. Kabaulan to tatang. Anya kabalan to asasawam. Kaasin to lang dagiti anak yaw, no saan nyo ida mapagadal. Tatang. Dahil talaga aramid iti ubing ter aramidin yaw. Imbag kumamit no adda na saya na pagsapulan yaw. Hoy, sariola kay. Sumango kamot Kalbit ka manin, Rima. Nagdakkel lang arudan tatyan mo. Alan sumango kan. Umay kan saryo. Paimportanti ka manin ako nakon. Manja. Ay na, agindi di ka pailaang. Basta, manja. Ay, naging pismet ng talapayag mo, pari Saryaw. Adda manananggal, pari Jess. Ha? Nakakita mi ti manananggal, pari Saryaw. Nagapon iji balay me. Anya? Ni bakit ko ti manananggal? Manananggal ng lakas. Anya? Naibus ti pigsak. Gapo iti dayja ang manananggal. Kaya't ko tinalom amangga, saryo. Nagkakatayak. Pangalak nga itinalom amangga. Kat saan pa imot apa nagmamangga. Basta, kaya't ko tinalom amangga. Sa balilangan na prutas. Tane, sana pa nagmamangga ita. Basol mo naman lisanak. Sa dino ngay nga rin ti pangalaki tinalom amangga. No kayat mo, dilangan nalom apapaya. Manjak! Nalom aguyabano. Manjak! Nalom nga atis. Manjak! Nalom abayabas. Manjak! Nalom asantol. Manjak! Nalom akaymito. Manjak nga rod! Hindi lang nalom amangga ti kayat ko. Ay, anya lakit din aya. Jay paimot awan ti sapulam. Kuraon ka no awan maitan mo kanyak nalom amangga. Ay na, nagimas ti bunga ti Chico. Ay sos, pinoros mo matan ti bunga ti Chico, kasinsin Rima. Makapangpanganak namin iti Chico, kasinsin Joan. Sapay aginaw ka kasinsin, di pa'y kat matayan tapoon ti Chico. Tatpatyam day ta kasinsin Joan. Sumangam kasinsin. Anya ko mangay ti pang sumang ko kasinsin.
Ayos buam ti ponta, chiko. Tapno saan amarsaak. Anya? Umasidag ka man, lakay. Addak lang arudin dito abay mo. Pasidagan nakpailaan. Yasidag mo man tapingping mo, lakay. Apay ti pingping ko. Basta yasidag mo tapingping mo ko na. Sige man lang. Ay na, nagmayad a pisil-pisilin ti pingping mo. Anay ko! Apay ang kinidal mo ti pingping ko. Nagsakit. Nagtaer ka, lakay. Kay kayat ka. Ay sos. Saksamat ti pag-inawang bakit. Yasidag mo pa iman, di talapayag mo, lakay. Ay manjak. Ang mga nula pigusam. Nasakit. Oh. Apay nga umis-isam ka ipagjoan. Kasano, si kamatan ti pag-inawan ni Kasinsen Rima, bayaw. Ay, wen nga rod. Naidumduma nga aginaw ti kasinsin mo. Agkabil. Ala, ano sa mun bayaw? Talaga akas ta ti aginaw. Nagado a paginawan na. Sakpay nga asawa na. Sigurado akarpropam to di anak yo. Tas sika ti pag-inawan na. Pumanaw ka! Saryo! Di ka kayat na makita! Anya ka din ti mapaspasamakin ka. Bakit? Basta di kan kayat na makita! Pumanaw ka dito balay! Nagbangsit ka! Anya lakit din aya bakit? Nagdigosak mata. Nagbanglupay ti sabon nga inusar ko. Di kan kayat! Pumanaw kan! Nagalas ka mutan! Ay sus. Anya aya a klase ti sairo ti kimpet kan ka bakit? Kabusor nakmatan. Di ka pala pumanaw! Tya! Ah! Anay ko, tinanog nakmatan rima bakit? Anay, nagsakit. Pumanaw kan! Nagsakit. Ala! Panaw! Inagsapulan ni Saryo, nanang. Pinagtalaw mo, itasap sa pulam matlang arot ti asawam. Ay, nanang, mapuka ko ti limbong ti panunod ko na mapuka ko ti asawag. Pangsapulam pa yan kan ni Saryo, ha? Doan nga aldaw adyak nakitkita. Basal ko, nanang. Ay, urayom ano kayat napay ti agawid. Pagin inawak ngamin ni Saryo, nanang. Iso na ibagak ti kasjay. Ita, sa pulak matlaang. Ang bababawi ang. Agawid kan pari saryaw. Sapsapulan na ka ni Rima. Di nakngatan kagura ti asawak pari Jess. Nagbaw siguro tigura na ken ka pari saryaw. Mawatam latan ti asawa ma. Gaputa aginaw kot nga raod. Ay, nauyong ni Rima nga aginaw pari Jess. Agkabil. Nagsakit aramidan na kanyak. Ala, agawid kan tagsarita kayaw pari saryaw. Kaasi mo ti asawam. Aw-awatom ka dilatan. Agyaman ak nga rod iti panang pasangbay mo kanyak dito'y balay mo pari Jess. Awanan yaman na, pari saryaw. Kartingam ti agaway, tanay. Mailiwan kan ka ti asawam. Agyaman nagtanagawid ka matlaangan. Saryo lakay. Pakawanan na ka. Maawatan ka bakit? Pinagtalaw nakmet ngamin, iso api manawa ko na. Nagbabawya akong dayta, Saryo. Di kan pumampanawan. Wen bakit? Basta di ka nagkabkabil, Saanan lakay? Saanan? I love you, lakay. I love you to, bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nga inday pinaulwan. Aginaw, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Anya ka diti ibagam kanyak, Bining. Rabi iuna yan. Sakpay nga ibagakin ka ti kagara, Lerma. Itimplaan nagpay iti kapek. Anya, Makakapkapiak ngamen, Lerma. dayta ka dila ang tigagaram dito'y balay, Bining. Ibagak to, numalpaasak ngagkape, Lerma. Di ka unay agganat. Anya, Ako diyak ngamin maibagaan na saya ti kagarak no sa anak amakakape. Iso ka itimplaan na kon, Lerma. anya. Ay, makapuyat ti ayat. Naay, una yun dayta, my friend. Amom, my friend, Anya dayta, my friend? uray jakon ibagakin ni Lerma ngay ayatek. Madlaw nanti kayat ko asawan.
Patse, kakursunada nakmat ni Lerma. Di nala kayat nga ipadlaw kanyak. Aya? When, my friend? Sinayang nan at kinataer ko alalaki no di nagsungbatan. Ha? Kat no siya ti pagpatpatayan dagiti babalasang diti lugar tayo. Isem ko pa ilaang akit. Main-inlabdan, my friend. Ha? Kas makita map, my friend. Sa anak ngaglanglang nga marigrigat. Agree? Wen, my friend. Agree. Kat no kasla aglang nga milyonaryo. Iso asigurado nga agayat met kanyak ni Lerma, my friend. Kumusta nga di paspas mo kam bining anak kaw? Maluluo man, tatang. Anya maluluumain? Sinong bata nakakadain? Saan pa'y nga rod, tatang? Naata pa'y lang. No di mo apuraen ti agdaton kan kuana, amangan no agtinagto iti sabali a lalaki ni Lerma. Siyak to, ti pagtinagan na, tatang. Uray puutin nyo timbagak. Kukwak tulaang ti ayat ni Lerma. Siyak laang ti lalaking ayatan na itagnanayon. Magpakailanman at hanggang sa dulo ng mundo. Naay, Huwag kayong madadanagan, tatang. Bahala na si Super Batman. Bahala na si Superman. Napingit ka magagdaton ka ni Lerma, my friend Bineng. When, my friend, Samboy. Ay atak launay ni Lerma. Resyak mat, my friend. Ay atak ni Lerma. Ay atam ni Lerma, kunak kuma. Aguray ka man, my friend. Apay, my friend? Kursunadam samat ni Lerma. Ay, saan mo ta? Apay ko mga kursonadak. Sika lang arudin ti agdadaton kan kuana. Nukas pangarigan ta sa anak ngagdatdaton kini Lerma. Pagdatunam ka di mat? Neighbor, my friend. Jak kayat ni Lerma. Para kan kalahing ni Lerma. Awanan ti sa balipay. Rabi iuna yan, Lerma. Pagawid mo ni Bining agdatdaton kan ka. Imbaga akon kan kwa na nanang. Di na pa'y kayat ti agawid. Tamakikapi kanupay. Anya, nagpuskol mo tantiro pa na no kasta. Iso nga rod nga mayak dito kusina. Tagpat patimpla iti kapi kanyak, nanang. Mabisin ka no. Nagpuskol mo tanti pa nagrupro pa na no kasta. Umay agaram, agpatimpla pa iti kape. Nanang. Pagawidam kid din. Ta isupay amang irarit iti kape. Ha? Di lagbaba inday taat-tao. Naibos mo ti kapem, Bining. Mabalin mo ti agawid, tani rabi iuna yan. Agyaman nga rod itinay sa kape, Lerma. Saan nga rod niyag bayag? Agawid akon. Lerma, kung tara mo no di na pala kaya ti agawid. Makapungpung tutin ni nanang. Agawid kan, Bining. Umayak tumanin no rabi, Lerma. Idarirag kumanan ti ayat ko ka. Ha? Ay, kwa. Apay ka di, Lerma? Awanak no rabi adda pa panak. Sa ino ti papanam, mayak, Mike. Anya, ay sana mabalin, Bining. Agawid kakit din. No saan pa'y lapumanaw day ta lalaki? Ha? Makaraman kanyak. Ala, agawid kan tani. Agungutin ni nanang ko. Kun na lang day ta, Lerma. Anya, agawid kan tani. Makaturturo kakmatan, Bining. Saan kuma natangken ti ulom? Ay na, awan babain mo, Bining. Nay, apay anay bagam kanyak day tama ng dunita. Saan mo't amapan agdaton ter aramidam ije balay da Lerma? Mapan kamot kanu makikapkape. Anya laki din ni manang dunita. Ay naapo, Bining, awan babain mo no kasta. Makikapi aklaing bait. Ngam ka babain day nga aramid mo. Ingkakit din makikapkape iti balay ti babae apagdatdatunam ay naapaw. Nagmayat tupay, manang. Sa maisa, agbalintumot laeng asawak ni Lerma. Anya? Wen, manang, puutem to'y kurak. Iti saan niyagbayag? Song batan taon ni Lerma ti ayat kaw, kat agkalay sa kami adagusan. Naimbag nga oras mo, nana. Nainbag nga oras mo matsamboy. Adamat imot mo asabong. Para kada kayo dati asabong, nana. Anya? Para kanyak day ta asabong? Wala na, nginginain asabong na gitaw eh. Ay na, ay, agyaman nakabarok. Ay, ada ka din ni Lerma, nana. Umay ko kumapasyaran. Ada ije silid na Mabitlaang tay nakayaban ti anak ko. Anya ter aramidam dito balay, Samboy.
Saan ako nagpalpaligaw pa ikan ka? Ay ayatan ka, Lirma. Anya, Amo ka napingat ni Bining agdatdaton kan ka. Ang madamot mariknak nga ayat para kan ka. Samboy. Sapay la ko maata damo ka imudingak di tapusom, Lirma. Jak namnamaan nga agayat kamot kanyak, Samboy. Nabayagan ang marikriknak daytoy nga ayat para kan ka. Mabainak lang amin idi amang ibaga. Anya, Sapay la ko maata ayatan nak, Lirma. Napudnuakan ka. Ay. Agridam ka, Bineng. Amangan mo ada sa bali nga agumok iti pagumumukam. Si kantumatlat agbabawi. No ada sa bali abilit nga agdiso iti umaw. Anya dayta umumok nga ibagbagam tatang. Kunak man no nalaing ka makaawat iti naunaga sarita. Di mo matgay maawatan dagiti bagbagakan ka. Tatang. Hay, maperdi ti bagas no agkapoy-kapoy ka. Anya manin dayta abaga sa sasawam tatang. Tuktukan ti sa bali abilit dyan na po daw abagas. Talaga di ka maawatan tatang. Nagkiro kayo kasarsarita. Baka mo ka man langin, Bineng. Agsangit kan tulaing ngayon, no awanin day ta abagas. Anya? Sa dino ti papanam, my friend Samboy, nakapurma ka mait. Ay, kwa, di talagang my friend. Sa dinaw, Di ta nga ron. ibagamaw no sa dino ti papanam. Tanay, nagporma ka. Ay sos, nagbanglo ka pa, my friend. Kaya't mo amaamuan. One, my friend. Sa dino ayat ti papanam. Mapanak di ta balay dalirma. Anya taramido medyo balay dalirma. Inak arman my friend. Anya? Ay, dadahil ka din ti ulaw, my friend. Amo mo pagdatunak ni Lerma. Ita? Agdaton ka mat kinkwana? Sana dadal ti ulok, my friend. Agayatak mo't kanilirma. Ay, di nakarabakan iti kasta. Aggayam ta. Wen, agayem ta. Angam kumpormi ano asino ti pilyan ni Lerma kadata. Anya? Aw, apay analpay ti abaga masimbang pait, Bineng. Traidor. Traidor da dya tao. Asino ti traidor? Traidor da dya asambaw itatang. Nay, apay na ibagam day ta. Gapot agdat-daton mat gayam kinilerma. Aya, Uwan tatang. Just kita dya tao. Traidor da dya gayam. Awan babay na. daytan jay ibagbagaken ka, Bineng. Amangan no ada sa bali abilate nga agdiso iti umok ket pimud na. Panagkunak ket seryoso nga agdaton ni Samboy kinilerma. At iwan na ka. Ay, sana mabalit tatang. Diyak kayat niyag tinaglaang ni Lerma kinisambaw. Ayaw kaw. Apay, Bining, ading ko. Nabartag ka, bigbigat. Nasakit tinagam ko, manang Donita. It hurts, you know. Na, apay, anyat pagsaksakitan tinakam mo. Nasakit tinagam ko kini Samboy. Nasakit na talaga. Kukwak lang ni Lerma. Ako lang. Oy, sika, Bining di ka man umay dito'y balay, taawam mo ilaang sir-serbi dagiti bagbagam. Anya? Imbes ko mga ipakitam ka ni Lerma, ti kinapingat mo nga agdaton. Saan mo't? Taday tala agbarbar ti aramidam. Marang. Saan ka mo ta seryoso ka ni Lerma? Ingkalaang mo't makikapkapi, ije balayda. Ala, agawid kan, tanay, adupay ti aramidag. Di nakdisturbuan, nalawag. Sayang. Sayang nga talaga, tatang. Anya ti sayang. Ay, jak nakasarita ni Lerma iti napanak kiji balayda. Ibagak kumakinkwana nagbalbaliw akong tatang. Tukak. Apay manin tatang. Ingkakit din ipakpakita kinilerma na bartag ka. Ha, kasanungay nga ayatin na ka. No nabartag ka mat amapan makisarita ken kuana. No talaga nga ipaneknek mo ang nagbalbaliw kan. Daytay saan ka nabartag nga agdataon. Kan saan ka makipangpangan kan agtimpla iti kape ije balayda. Ay, nagadumanin day tang ibagbagayo, tatang. Nagpaysumat ti bagbaga ka. Sika ti nagadaw ti bagbaga na. Anya laki din ni tatang. Urno sa man ti bagbagay Biling. No agdaton ka, seryoso ka. Saan kat amapan ka lang makikap-kape. Sikati kayat ko apara iti anak ko, Samboy. Kasta ka din, ana? Wan barok, jak kayat day di abining. Umayla makikapi dito'y balay? Anya?
Ibaon na kami pa nga agtimpla iti kape na. Rinabi nga umay makikape. Ibusan na ti kape ka na sukar me. Ha? Nagpuskol ti panagrupro pa day di abineng. Diyak kaya ti ugali na. Ay, nana. Uwan gayang barok. Uraya mo ni Lerma nga anak ka, ha? At dabiit nang ibaunakan ko na. Uy, nana. Umayak man nagpasyar, nana. Sino ti umay mo pasyaran, bineng? Napanda nag-date ka ni Samboy. Anya, napanda nag-date kini Samboy? Anya, ti kahit mo asawa, nana. Agayan ayatan da Lerma kan Samboy. Anya, Iso apo manaw kan, bineng. nagsakit, tatang. Nagsakit. Ay, nagalas ta lang ang agsangit, bining. Agayan ayaten dalir makin Samboy. Jak maklon na ito yan napasamag, tatang. Ay. Sumardeng ka man nga agsangit. Aray ko, hindi nanog mo matintingiwat ko, tatang. Gunggunam. Tatang. Nakalaslas-tog ka nga agsasao. Ang magsangit ka matlagayam, salbag ka. Basol mo matlaeng, no apay anaunaan na ka ni Samboy. Saan mo ta nagdaton ti naramid mo? No di kat agpatimpla ka lang iti kape, kan agpalangwad ka? Tatang. Gungguna, bining! Day ti maganab tilastog a tao. Agbalbaliw ka kit day! Tatang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, nga inday pinaulwan, palangguan. Dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Apay akas tamit yung tikulor na day tabuok mo, anak ko. Ha? Apay tatang? Naggalas ngamin akitain kay. Anya laki din aya tatang. Uray ti kulor ti buok ko madlaw yo. Kiwin mag, pudnaw ti bagbagak. Nagalasan na takulay ti buok mo. Kan maysa, nagalas pa yun na tabuok mo. Anya? Kasla di buok ti mais akapuraws. Ay una yan. Ala, di kay madanagan tatang. Ipareband konto man ti buok ko iti kabiitan na panawan. Ay total, umadanin ti Valentine's Day. Ay wala, anak ko. Mayat day taan na panunot mo. Nasaya ata nagranata, friend. Idi na minsan pa nga aldaw apadpadaanan kakat. Ha? Kasta iya? Apay? Adayawis mo kanyak? Si kakit di mat. Amangan na adawayam inton bigat. Sunday mat. Katada, ano paragan ka? Apay, awisin na ka mapanmangan? Wala, mayatak iti dayta. Ay, sika talaga. Ti kunak, umay ka balay ta servisan nak. Ha? I-reband mo man ti buok ko. Please. Oh my gosh! Gusto ko yan. Kaya't ko masapa akto nga umaintun bigat iti balayo. Masapsapa ka. Tasaan lang ang areban ti aramay dam iti buok ko. Katuan Kulayam man iti brown? Yeah. Awan parikot iti dayta. Uray pa green, no iso, tapno kapansin-pansin na kulay. Tumid ka, may bagay kang kadita brown akulay ti buok mo. Kasta aya tatang. Ay agyaman na ka. Mayat, kaslawan pa ilang anak mo iti kasta alang langam. Wanya ron tatang. Ado dagiti katrabahwak asaan amamati nga addan anak ko. Ay, kasta ay anak ko. Saan da mamati at? Kasla ka mo ngamin agtawon iti 16. Imala ka talaga kanya. Anya? Ay, ni tatang talaga. Ikaw, Mike,
Alang ang hindi mo ngay malakay ti daydinam. Saan mo tana nga iso ti ibagam nga imalaam tanatay lang arudag? Anya? Iso kita anak, agtawin akong iti 50. Yung kasla 30 takla ang anak ko. Ay, ang lalaki tinaya. Ay na, kunak lakit din. No asino ti sumunga na kaslaubeng. Ay, si ka magayam leya. Ni tata man. Ay, nagubing lang aro din tarupam. Dada ka pa yung mo beng. Gapoy ti kulay ti buhok mo. Kasta ay tata. Ay na, agyaman ak unay Ay, awan mamating agtawon ka iti 25 iti kasta langam. Kasta talaga ti biyag. Ado nga ro ti mangibagbag ang agrupropa kano nga ubing. Kawan may, pudno day ta. Uray ado ti parikot mo. Katsana madlaw iti rupam. Takanayon ka nga men na nakaisang. Una yan tata. Maala, gumatangak iti kape kan asukan. Napalabas ko ngay ni Leia idi kalman. Ay na, nakakulay mo't iti buok na. Ha? Ay, wen, nagpintas ti kulay ti buhok na niya. Agim pipintas ko namkit diya. Anya? Katuan mat, addan anak na, ngam agin pipintas pay laang, kunamot lano na pintas. Anya? Apay ngay ang kasta ka mating agsaukin ni Leia. Ay na, ibagbagak laang matipod no Uray idanon mo kan kwa na nga imbagak. Ulitak man na, agin pipintas ni Leia. Nga madamot anak na, ha? Nakapilpiling unay. Ay na, nagpintas mo't danday takulay ti buok maulaya. Kasta ayan na. Amangan kit dema at no kaya't iti agpakulay. Ni bakla tinang kulay ti buok ko. Kasta aya, ay mayat man. Agpakulay kayon tumat. Kan, ipariban yun to na tabok yo. Iti kasta, beautiful every day. Ay na, wento ano adda kurtak basang. Umapalak at talaga iti buok mo. Nagmayat. Ay wala. Saan lang ang makapapintas anya? No dikat, makapaubing pay iti ropa. Isu atunggal agkuy-kuyog kami iti anak ko. Ado ti mangibaga nga ading ko kano. Taubing kami mat adwa. Ay wala, nang runa kat ubing ti rupam. Awan ti pakadlawan nga adda anak mau. Ay wen, uray siya kat nasabat kumot ni Leia idi kalman. Nagmayat nga ro jay kulay ti buok na. Oho, ti kunamkit di na agin pipintas. Anya, katuan mat, no agpapintas, kunam lano awan anak na ti awanan bain a babae. Anya, imbes ati anak ti asikaswan na. Ngam saan mat, taday ta agpapapintas ti amunang aramiden. Ay, si kaki di mo, Vilma. Amangan no adda makangag iti da itang ibagbagam. Narigatan. Ay na, sa anak amabutang tagpay sumat. Anya lakit din, aya. Ay, anya ngay nga tanti parikot dayjay awil makanyak. Ay na, saan mo na panunutin ti bagbaga da di awil may itiliklikodam? Ti kunam kit di, umapalaan ken ka. Ha? Ibaga na kit din ken ka, ngagin pipintas ka kano, kat adamatin anak mo. Ho, kat tibagi na ngay kumaman. What? Awan anak nang agpaiso. Ngem no kita ang jilangan na, kasla naganak iti may sa dosena. Ay, sika talaga. Katuan man, numasabat mo iti rabi umatras ka pa yan, tapagarupo nga al-alya pumanag na. Ibagam tuman nga roday takan kwa na. Ibagak to talaga numapunwana.
Nagalasti ugali na. Ultimo pa nagpapintas, kat pakibiyangan na. Lukas na ti ibagbaga ni Wilma itiliklikodam. Bay amlaang, ang lalaki dinaya. Ay, masurunak lang, tatang. Saan ko mat kami nga an-anwan? Diyak pa'y pakibibiyangan. Ngam iba nga nakit din nga agin pipintasak ka, no? Nga ure adamot tan anak ko. Oh, palalay day Kita ngamin atilangana. Awampay anak na ngam kasla gorilya ti tsuraan na. Anya? Hinwan mag. Tunggal masabat ko dita kalsada, saan pa'y anak kasagay sa ti Jaskay? Sa bagay, uray siyak no masabat ko. Kat kanayon ang nakagulgulo ti buok na. Huwag nga raw. Awam mo ti pakakumikuman na. Tapno makuna asaan na siguro ang masangaw. Awan mag. Talaga kinde, adi na ang mga agayos, iti bagina. Ay, masabat kung tulaang dayjay a babae. Bagaak man, nyalakit din aya. Ay, wow! Nagpintas mo tanday ta eyelashes mo, friendship. Thank you, friendship. Talaga ang napintas. Ay na, magusto ka man day tang eyelashes mo. Sa dino ti nagpaaramidam iti dayta. Siyempre, ijay salon ti may sa agayam ko. Ijay sindis salon. Kasta kali, ay na, nagmayat, kan may bagay unay kain ka. Agyaman ak no kasta. Malungay man, tinagparamid mo. 500 pesos only. May kamahalan. Ngam ayos laang. Tarigalok mo ta iti bagik iti amin abambanog ko. Agpapintasak latta uray addan anak ko. Ay, wen ad lalaki da marurod manan ken ka ni Wilma no makita ng ka. Ma-insecure tumanan. Nang runag at adda nga imabing ka manan iti langam. Ay, anya laki dinaya. Ay napaw! Kunaklakit din no asino ti masabat ko. Sikamat gayam, Leia. Oh, apay akas ta unay akidtot mo ang nakakita kanya. Asino ngay mat ti saan amakigtot itilangam? Kas kalamun munyi ka itilangam? Di ko namkit di nagkyutak itilangak. Nyalakit din aya. Anya? Katuan mat, saan aya? Nagkyutak itilangak kunakmanan. Nag-cute nga bagbagamat. Ay, uray adan anak ko napintasak lata. Ta uray adan anak ko saan ko aliwliwayan nga si kaswan ti bagit. Agpapintasak ngam saan kumot abaybayan ti anak ko. Maipay ko amin ang masapul na. Anya? Saan akaskan ka? Awan nga agpayso anak mo. Ngam kas kala naganak iti may sa adusena iti langam. Agsarming ka kadi. Anya? Hoy, Leia, tanangam day ta panagsasa uma. Si kakit di nakauyaw kan tumot ngamin. Ngam saan mo mat makita day talangam. Ay no, kasi nagtupakan tilang ka day tarupam. Ha? Di ka pa'y mairemedyoan dagita aglulumba ka muro di tarupam salbag kakit di. Awanan bain a babae? Kunamlan no nakapimpintas mat? Ay, bibigat pa lang. Nga madakalakit din dito'y tersinak at umanabutob. Kasano ngamin, tata? Bigbigat anasabat ko ni Leia. Ibaga nakit din akasla ka no nagtupakan tilang kaday ti rupa. Anya? Wan, tata. Iso akas taunay manen arurod ko abigbigat. Gusto mo timbaga na pudno. Anya? Gusto mo nga ba yung timbaga niliyakan ka? Anya lakit din na ya. Uyaw-uyawam ni Leia. Ha?
Mapan mo pa ibagbaga iti tao. Nga aging pipintas. Idinto ta adama anak na. Ha? Saan mat katadakas ti agpapintas? Nga uray adan anak. Tinapatag. Kat saan na mabaybayan ti anak? Ha? Alangan kiti mat agaputa dan anak na ti may sa atao kagbalin na nalusyang. Siga kiti mo Wilma. May sakamot alaklakayan. Dita ka man langan, ha? Hay! Di utang mo kit dito'y tersina! Agbayad ka! Salbag ka! Ha? Baga ang manday di agay mo, sika, bakla. Ha? What are you talking about? Ibagam kan kwa na, asaan akas jay ti bagbaga na kanya, ha? Agyaman gaputan na lapdak pa'y ti pungtot ko idinagsabat kami. Anya? Tano saan? Amangan no impungot-pungot ko ijay igid ti kalsada. Anya lagi din na Wilma. No pudno atuso ka, inaramid mo kuman saan ka akasta nga aging galaeng iti sao? Mawatam? Anya? No siyak ngamin, saan ka mamati iti sao sa ulaeng? Mamati ak no naarami din. No pudno anatuso ka, linabanam kumaan ni Leia. Ti kunamkit di ngamin, napainsuan ka iti imbagana, iso akas taunay arurud mo, salbag ka. Anya? Nakauy-uyaw kan tumat ngamin, tila pa kibibiyangam, anya nga ita. Anya lakit din na ya. Nasakit gayam tinakam na gapoy ti imbagakkan kwa na. Akas la nagtupakan ti langka ti rupa na. Katuan, nasakita talaga tinagam na friendship. Saan ko kumamot nga ibaga ti kasjekan kwa na kat? Ngam nakauy-uyaw tumad ngamin. Ay na, husto lang na itong inaramid mo. Tapno pagnakman naman kit di. Sa bagay matkit di Kasta unay arurod na gan ka. Nakunana pa yung agyaman ka kano. Gaputan na lapdan na tipungtot na. What? Tanong saan ka no? Ang mga no impungot-pungot na ka ija-igit ti kalsada. Kasta gayam ti imbaga na ay unayin a Wilma. Intun kwan, iso lang nga ti ipungot ko ta makita na ti sapsapulan na. Salbag kit de. Ay na, Wilma, husto nga minon day tapan ng uyaw mo kin ni Leia. Ay, saan ko asar dengan day a babae? Nasakit at talaga tinakam ko kankwana. Apay ngamin, aya. Kano yung baga na akasla ka no nagtupakan tilang ka day tirupak? Anya, naku na day taken ka. Kahit saan kumamot ang agsakit tinakam mo, tapod no maut saan aya. Anya, naku na akasla nagtupakan tilang ka day tarupam. Gapo siguraw taaglulumba dagita kamuraw. Anya ka din day tanga ibagbagam nana. One maut, no gumatang ka kumamang nga may iti mabalin mo amay apply di tarupam. Nasaya at kuma. Saan akasta akasla nagnaan ti birurukaw? May sakamat nana, imbes nga isakit na. Saan mat? Ha? May sakamat anauyaw? Salbag ka kay diabak-bakatan, di ta ka man langan. Nasaya at nagranatamanan si ka, Wilma. Akas la nagnaan ti biruroko ti rupa na. Anya? Damag ko sakit ka no tinakam mo. Gapo iti naibagakkan ka. Akas la nagtupakan ti lang kaday tarupam. Leia. Pudno mat saan aya? Agsarming ka kunakmanan. Tapno makitam no anyat langam. Uyaw ka nga uyaw. Sang ka ibaga mo agin pipintasak, idinto taadan anak ko. Anyat bibiyang mo ko nga. Kwa?
Saan aga po taadan anak kat agbalinan alo siyang maawatam? Anya? Nalipatak ana ibagapay kan ka. Malaksid iti rupam nga adu kamuro na. Day tapay kutom nga agtitinag. Ew! Nakakadiri, alam mo yon? Gusto ko mamatan No kunam kanyak nga agin pipintasak nga uray addan anak ko. Si Kamat, balasang kapay. Awan pa'y anak mo. Ngam nagdugyot ka akitaan. Di ka pa'y among agsagaysay. Kinamuro lang aro doon na tarupam. Kan kinuto ka pa'y. Bigyak. Ew. Anya? Ulita ka. Sakbay kang aguyaw. Kitaang nga muna day tabagim agsarming ka. Oh, at anong masamang hangin ang nagdala sa'yo dito, ha? Ha? Itaman pa ya kasta pimpiman tilangam. Sana kamin ana irwa makastagad. Kwa, imaya, tada ko maibagakan ka. Ha? Mabainak ngaminan kinileya. Iso asikan at ipangibagaak. Tasikan to timangibagakan kwa na. Anya? Pakibagam kan kwa na. Apasen siya iti na ilawlawan ng bagbagak idi. Naamiris ko, asyak tinakababain. Now, niyo. Wan, naamiris ko akong di uyawak. Ngamjak mo't makita ti bukod ko abagi. Ha? Sana noon pa naisip mo yan, danga. Husto ni Leia, siyak nga awan anak na. Kasla ak naganak iti may sa dosena iti langak. Aklunak nga apal ko laeng. Gapo iti kinaman nga si kaso na iti bagina. Iso akas iti na ibagbagak. Nasaya at matinaklon mo. Ita nga rod, takundi amiris ka. Sursuruan matandagdalo sa bagim. Dahil takamurom, kanda kita agtitinag ako to. Ew, bigyak, you know. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Alakit din lakay, saan ka nga agpangado at tumaray kas board member ita? Ha? Iti kinaado ti followers mo iti Facebook. Imposible no saan ka mga ba? Sa anak mo't nga agpangpangadwa bakit? Talaga at umarayak kas board member ita. Nasaya at no kas talakay. Dakkel di pamati kentalag ko iti bagik. Mga bakaklagit di. Ay wala kay. Uray siyak ng asawam. Kat dakkel mo ti pamatik ang mga baka. Mga bakan to lakay. Ayun kumare, tumaray nila kay ko kas board member itang. Kastaya kumare. Ay nasaya at angarod. Masigurado mi ang mga bak nila kay ko. Ha? Api anak ko namday ta. Masigurado mi tasikat nila kay ko. Agasang man taribo-ribo ti followers na iti Facebook ko naman. Kas jay gayam kumare. No ado ti followers, sigurado ang mga abak. Si kakit dimot kumare. Kas kalamangin insulto mo't, anya lakit din. Saan mo't ako kumare? Salasalod-sudak laang mo't si Kamot. Basta kas jay. Pang-asi yung tasuportaran nyo kumama nila kay ko intun umay nga eleksyon. Unla ta. Lando para board member. Masiguradok nga intun mapagasatan. Ado ti maaramidan na dito'y lugar tayo.
Sugayam, timbaga day jay amariakan ka. Wana na, makapaulak nga rod. Gabo ka no taado ti followers nila kay na iti Facebook. Ay, sigurado ka no ang mga bak inton umay nga eleksyon. Ay, salbag kiday. Apay, umdas ayaday jay apangibasaran na nubilang laang. Day tangarod nana. Oray pa'y milyon ti followers na. No amin at at tao dito'y lugar tayaw. Kat amuda ang nagalas ti ugali na. Kanlastog na amin alastog. Ha? Ebotos daya. No siyak nana, saan ko nga ibotos ni Lando? Ado ti ugali na adyak kayat. Ha? Uray da kami jay balay. Saan mi nga ibotos nilang daw? Amin ngamin agaraw na. Kat pasig alinalastaw. Ha? Nagmayat apagpiyang-piyangan ti rupa na. Wan nga rod nana. Ado, ti saan nga akin kayat ti ugali na. Sabay, numasabat mo, naka-chin up. Talaga asinigurado na ang mga bakto kas board member. Anya lakit din aya. Lalaki din na ya. Apay kas jay. No ato ti followers, sigurado ang mga abak, una yang. Iso nga raw, ti kanayon amapan ibagbaga ni Maria iti tattao. Masigurado da kanaw ang mga bak nila kay nakas board member. Gaputaado ti followers na iti Facebook. Salbag kiday. Apay sugayam itan, ti pangrukudan tapno masigurado ang mga abak. Ha? Amo man nagijay at tattao. Sikat kanu ngamin nila kay na. Iso sure na sure ang mga habak dayjay. No, jak tupay kaya nga ibotos na dya tao. Ha? Ultimo na. Amin kami di balay. Samya kaya nga ibotos ni Lando. Nagalas to ugali na. Ay, oray da kamay. Amin kami mulaang ijay balay. Saan mi akayat nga ibutos? Mas kayat mi pay jay daddo maakalaban na. Awa na. Uray sanda sikat iti social media. Nasaya at ugali na. Sa nakas kinilan daw. Agapulang ta sikat. Naglastog. Lastog na mula kami alastugan. Oh, apay kasta tilangan. Adda ka di parikot mo. Ay, parikot ko nga rod ti aramatag ita pa nagkakampanya. Ha? No ita pa nagkakampanya, masapul nga ado ti kwarta. Anyat kayat mo asawan? Masapul ti ado a kwarta, tay ti amin apapanan, ket ado ti agkikil no kwa. Saan mo't amabalin na saan nga ikan? Tano agkadkadak, sigurado asandak nga ibutos. Anya? Parikot ko nga rod no pangalaki ti kwarta. Naimbag kumamad no dagpautang. I-withdraw pay lang ati abuloy day dinanang nga aday jay bangko. Iso pay lang ti usaram ita apa nagkakampanya. Ha? Ayun nga agpaiso niya. Sana bale, tainton mga baka. Ket doble, triple, ti sukat na. Ayun bakit? Alaag pay lang ti abuloy day dinanang. Usaret nga kampanya. Anya? Abuloy day di katugangam usaran nila kay mong agkampanya? Wen, kumare, saan mat siguro adakes? Ayun, ayan. No maipapan iti panagkampanya. Wen, kun mabalin. Saan kumamot nga usaran ti abuloy anya lakit din? Kasapulan ngamin, kumare. Sana bali tainton mga bakto nila kay ko kas board member. Tibat-iba ti kwarta na. Anya? Ag-double kun ag-triple. Anya lakit din aya? Iso apang nga asiyo, kumari ibutos tayo ni Lando para board member. Makapaulog mo tan, nagijay nga agasawa ya. Awan lat na saya atan.
Uwan nga rod nana. Iraman da pa yan ti abuloy day dinanang da nga usarandang agkampanya. Una yun, aya. Naku nana pay, asaan na balikan o masigurado na mo't ang mga bak. Ribo-ribo nga rod ka no ti followers na iti Facebook ko naman. Kahit, apay, amin a followers na iti Facebook, kat dito'y da lugar tayo nga agbutaws, ay una yan na panagpampanunaw. Dayta nga rod nana. Sinigurado da ang mga baka talaga. Para makita, into no may nga eleksyon, no mga bakas board member. No saan ngay? Anya lakit din no saan ang mga bak. Ay, usak lang nga may salakay. Sa nalasayat nga usaran da buloy, tapno pagkampanya. Ay, oray siyak muta. Anya lakit din, aya. Anya mo ito nilang daw. Asrasang agpampanunot. Nagadumot ti mabalin na pamuspusan. San katakas jay namayin na tabuloy day dinanang da. Sa nabali ka nung araw, tagdublay kan agtriple no mga baktukas board member. Anya laki din, aya. Musya ka may isa. Yak mamati ang mga amak na day. Iti kas di nga ugali na. Kastaw na apangas na. Oho! Un nga raw, iso nga ado ti tattao dito'y lugar tayaw, asaan da kayak nga ibuto. Oh, si kamat gayam ti masabat ko palilando. Si kakit di met. Saan to apari Lando ti awag mo kanyak? Board member Lando. Si kakit dimet. Awan pa ti eleksyon ngayon kastakit din ti bakbakam. Ay na, Rodel. Uray awan pa iti eleksyon. Amok ken masiguradok ang mga bakak to. Ti kinado ti followers ko iti Facebook, maabakakit din. Anya? Iso apang nga asim ha? Ibutos nakmet. Tapno adamet gunggunana nga agkalugaran ta. Oo. Uwan ko na mo na. Una yan. Walatan, wen! Uray siya ka. Kasta mo timba ka na jalan daw. Wen tata, talaga anamlamain na ang mga baktukas board member. Gaputa, ado ka no ti followers na iti Facebook. Egot ala, makitan to numalpas ti eleksyon. Sapay lang ko mga rong, ta mga baktaw, tamusan ang nakababain ka na giti tao. Amo na ayamit namin ti agbain, kahit no saan. Ay, sa bagay makidya. Itanto pa nga, arayo pa lang ti eleksyon, kahit unay na palastog na. Di na amo ti agbain. Ugali na na jay, sipud pie. Awan pa iti makabulan manipod inalak ti kwarta day dinanang ijibang ko. Ita, awanan. Anya, ay, nagpaspas matan. Wan nga rod bakit? Parikot ko itan no sa dino man hindi pangalak iti usarak. Kasano itan lakay? Padasak lang ti umutang ka dagiti amamok no ka? Ayun kasapulam mo ti kwarta ita. Sa nabali, tabayadam tumot lang. Ta sigurado mo't ang mga bakakas board member. Wan bakit? Anya lakit din aya. Nasaya ata nagranata manen, Rodel Paray. Si kamat gayang pards. Pangasim man tagpautang ka. Uray 20 mil lang. Anya, si ka umutang pale. Wan pare, naibusanak nga minita. Nagbiit ama ibus ti kwarta, ita apa nagkakampanya. Kastaya, kit adumit ti mabalin mo apagutangan. Siyak pala ang met. Amok nga rod nga adu ti kwartam. Iso asi ka ti pampanunuta ka pagutangak. Anya, Di ka kadi madanagan pare. Taapaman na mga bakak akas board member.
no mano ti inutang ko ken ka, dublyak to ti bayad na. Wow! Wen pare, ikarik dayta, anya lakit din. Kasano nga no maabak ka, di awanin. Ay sus, sana mapasamak dayta ko nagtumay. Sigurado amang nga baka. Una yun, arudel dayjay. Ay, pangalaan na ngamin ayat ipautang na ka. Kemanulaang matisweldo na iya pagtrab-trabahuan na. Isupay Bay amlatan no saan nakaapi na utangan. Una yun. Wen anyangay nga rod. Ngam inton mga bakkanto kas board member. Saan to pulos ang mairanod? Ay wen bakit? Anya aga po ang mairanod ngay mait. Nagawan mo ten abain na no bilang laan. Ay, lakay. Ipadas mo lang ti umutang iti sa bali. Barang adda maipautang dakan ka. Wen bakit? Mapanak iya yan ni Tata Pedro inton malaw. Pang-asim mo ten atata. Pautangan na kumamot, uray 20 kailaan. Sa kapay lang, mag ngagminmintinas ti pagutangam. Sikam ilam do, anya kalaki din na ya. Un taamok nga ado ti kwartayo, tata. Anya kita adon, sa kapay la ko mga rutapod nung adaw. Alamot ten atata, pang-asiw. Di kay madanagan, taapaman ang mga bakak. Numano ti inutang ko kada kayo, doble no bayadak. Anya, Uwin tata, sa anak nga agang angaw. kasano ngayon no saan ka mangamak di pag-awanag. Ni tatamit, anya lakit din aya. Masiguradok ang mga bakak tata. Ha! Ato ti followers ko iti Facebook ko naman. Adu daman, ngam saan mo nga amin lagi ti followers mo. Kit dito'y da nga agbutaw, san aya? Anya, Pasensya ka na lang daw, ngam awan ti maipautang kuking ka. Alamot din ako, mare. Uray 10K laang no isong. Pangalaak ngay mo't iti 10K kumare. Maibusan kayamot. Kat saan? Anya saan kumare. Kat no nagigiddan ti binayadak inidan alawas. Nagbayarak ngamin iti tuition fee iti pagadalan. Kan, katapusan iti last week. Nagbayadak mo't lang iti loan ko kan bills. Kasta ya. Imposible mo't ano awanan at talaga. Pudno man ti ibagbagak kumare. No adda akot apay kit din asaan ka pautangan ngay. Uray 10K laang. Tapno adda aramaten nila kay kung agkampanya. Apay, kat kunak man no in withdraw yu ti abuloy day dinanang yo. Unangam na ibuson, mare. Di ka madanagan. Tapaman ang mga abak nilando kas board member. Uray dubli ti bayad ti utangakan ka. What? Wan, kumare. Pudno ti bagbaga. Ay, jak amo no maasara kuno agkatawak iti kasjay nga imbaga ni Maria, nana. Anyat ko na aya. No mano kano ti mautang na kanya. Doble no agbayad da, apaman ang mga abak nila kay nakas board member. Oo, nayaon. Anya lakit din. Aya. Makapaulok da. Alaman nga raw, makita atanay, umadanimot ng teleksyon. Bareng no mga baklat ta, uray ado ti mangibagbaga asaan da ka no nga ibutaws, gaputa na galas ti ugali na. Ay, awan lat amok nana. Anya lakit din aya. Ay, manulangan alawas lakay, eleksyonan. Wan nga rod bakit? Kasla makarikna kiti palagdanag. Tapay kumamadanagan ka. Awan ti rumbang apagdanagam. Anya lakit din. Tunggal lumawasak nga ni Jesentro. Awan pa iti mayat amang pansin kanyak. Anya? Bay amlat ta ka dila kay. Masiguradok nga inton mga bakanto kas board member.
isudan tumat lang ti umasidag. Uray po utem day ta. Ha? Isudan to ti huyo. Oh, anya ngay palelando. Nalpasin ti eleksyon. Ngam si kamit ti pinakalas iti dambelyo. Pangasim man pare. Sanak pa lang nga kasasarita tani. Napudo ti ulok. Ay inayan. Alig na lang nga nagbilang ka itipiak asaan pa napisaan ngamin. Anya? Ape, umda sa kamin ayamit ti kinaaro ti followers iti Facebook. Tapno silkem ti politika ket siguraduem ang mga abak ka. Anya? Anya nga ita, siya ka tinakababayin ita. Ulay ado ti followers mo, naamuda dagiti tattao nga nagalas ti ugalim, awamit laeng. Ay sumart ng kawuno. No nangala mga min ay titulid mo nga. Tumaltale ka nga board member, ay ayo. Makapailit kamet. Magayam lang daw. Ha? Apay nga kasalasan mo't ang maidrawing na tarupam ita. Ay pangasiyo tata. Napudot ti ulok. Saan nyo kumadagdagan? May na, kabayam apo pumudaw. Anya ka lagi din na ya. Ne, Anya kita, last number na. anya? Ay abaw, dahil sinigurado ang mga baka. Kaputado ti followers mo iti Facebook. Musika magamti pinakalat. Ay na, iti ti ribo at tao diti ilit tayo. Agakasiman di, 30 lang ang nagibutos kang ka. Anya? Inayan. Ayan na rin kasi ko na ribu-ribu ang followers mo iti Facebook. Ako man! Di ta ka man langan. Awan man ti oras ko ang makisarsarita kan kasilya. Anya? Awan tumalang ti kaus-us kan dagiti rumrumor iti ngiwat mo. Tasyak pa yan, di pangibagam iti kasta? Ay, oo na yan. Anya lakit din aya. Anya? Di ko namkit di. Nasakit tinakam mo, gaputan na abak ni Lando kas board member. No nangalaan na ngamin aya, iti turod ti pakinakam na. Apay, gapulaan tado ti followers na iti Facebook? Serkan nan ti politika? Selya. Nga uray na lausaran a pagkampanya ti abuloy, ay anya lakit din kunakmanan. Sakit na umutang, ikarina a doble no agbayad, tamangabak a board member. Anya lakit din manan Di ta ka man langan. Salpag ka kiti. Makapaalag kayo nga gasawa. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Naimbag nga orasyo amain papagayap. Isagot mi ka na kayo ti may samanin nga istorya ngayon kang pinauluan. TikTok! Ito'y drama tayo, anya laki din! Nakasakto ako niti pagdigos mo, Ilbe, bakay? Ay na, kabaulakmat nga aramidan day takot kami lulakay. Diyan nga rod, kahit ngagbanog ka. Nang runa, kahit mapangkape ag trabaho, di opisina yaw. Naggagat kalakit din ay kami no. Ay, wang gayam, naidasar ka, hindi pagar mo saranta. Agar mo sarta pa ya, sakbaya mapan ka iti trabaho, bakay? Wan kami lakay. Ay na, nagsingpot kalakit din ay kanya. Ay, rumbang lang nga, Ilbe. Ay, ayaten ka ngamin. Iso pag-serbian kay tiag na nayaw. Nagsweet kamutan lakay. Magsampitin ti agag mo kanyak, bakal.
Ne, naggagat ka lakit din, pare Camilo. Si Kaman hindi makikita nga glablaba. Wen pare jitraw. Isupay at trabahon ni bakay. Ay, sa bagay, si kati agtagibalay. Tanimet LB ti agtrabaho. Ay, jak magaminan makastrag iti panggadak. Adun tinagaplaya kam awan latta. Sa nabale, pare Camilo. Adamat panggadan ni LV. Sa maysa, awan paymet anak yo. Wen matkit di apare. Adumat day talablaba am apare. Sapay nagpupuskol nga ulas ken kurtina. Wen pare. Nabayag ngamin asaan ang nalabaan da gito. Iso labaak matten tapno na banglaw. Wow! Nagbanglo dito o nagtibalay ang Camilo. Wen bakit? Madlaw akalablaba dagiti kurtina. Nasimpa dito o nagtibalay. Nagyaman na ka ha. Tama gusto am ti inaramid ka bakit? Ay na, naggasat akon anak ki asawa ken kalakay. Nagtaer ka lang arudan. Nagagat ka pa eh. Maragsa ka nak mat iti day tanga imbagam. Ilvi bakit? Gapo iti da ito nga aramidam. Adan to reward mo kanya. Ni, anya nga day ta reward bakit? Jak ibagbaga alakay. Secret ko lang dayta. Anya? Isunto ti birthday gift ko kan ka, lakay. Ay, naggana san tiyo. Iso nga aggagat kalata. Tapno magatang ko day ta gift ko kan ka. Ne, nagsapakan ang nagluto iti pagarmusaran, lakay. Wena, tagar mo sarkan, tamapan kan agtrabaho bakit? Wen, lakay. Ay na, bilibak at talaga kan ka. Sa anak amabisinan amapan agtrabaho. Ala, agtuga ko ang arudain. Agar mo sartan. Numalpas ka amangan, ingkan tumuntin agdigaw sa nakasakto akong iti pagdigos mo bakit? Anya lakit din da iti asawak. Naggagat launay. Mabay nakmutkan ka Iso atol tulungan ka. Babaen iti panagtrabaho dito'y unag ti balay. Papanam, Kamilaw, anak kaw. Nakapulis ka, mate. Ay, agudo nga tatang. Naibos nga minan ti abastumi ka ni Ilvay. Anyan, anak kaw. Per may tigagot mo. Dandan hindi ka pa yun aginana. Sana parikot day tatatang. Sa anak mo na mabambanog. Wen ang maginana ka, mate. Makabannog mo't kay tagtrabaho ito nagtibalay. Nasken nga gagatak tapno maayaw ti asawak tatang. Sa may isa, adda kano itid na kanyak asagot inton madanon ti kasangay kaw. Ay, wala niya. Umadanin ti kasangay mo. Uwan tatang. Mala, mapan ka nga ruday ni ti papanam. Tapno makaawid ka adagaws. Nay, kis-kis-kisa magdagiti kalderaw, Kamilaw. Uwan na nang. Kauguging mo ngamin, iso kiskisa ko na. Ati mo pa yung dagiti babaeng agtagibalay. Anya nga tanong agdaster kalangay. Anya? Ay, tila ibagbagayo mo na nang. Una, ta si kamutin ti agtagibalay, anak ko. Trabaho mamay. Pati panti ni bakit mo kutlabaan. Anya laki din ni nanang. Pudno mag, Kamilaw. Nanan, tumakder ka man pa dita. Ay, apa nga pagtakdarin dak na nang? Siya kung timang kiskis ka dagiti kaldiraw. Kasi kamot anak kakayang dita. Anya laki din ni nanang. Siya ko, unta nalagaan mo dito at trabaho kahit. Ay namasyanak ngamin kan ka anak ka. Nagado ti trabaho dito'y balayaw. Inton kuan, makita kan anak kabidang amagmag na. Anya? Antuin pagsukat ang masimang pahit, bakit? Na, iyawat mo mat amin ang dagiti ka sa pulak, lakay. Ay, ayaten ka nga rod. Iso nga ipay ko amin kan kadagiti ka sa pulang, bakit? Wow, nakakatats naman, lakay. Awanan nyaman na kanyak, no yawat ko amin nakasapulam. Gaputa pakaragsakak ti agserbikin ka. Day taman ti asawa. Iso di nakpakadanagan, bakit ha? Nagagita, basta sikat ti pagserbyak. Una yan, lakay. Sikati amin ko, ken pagtaytayakan ti lubong ko. Jak agbyag no awan ka, itibiyag ko. Anya lakit din to'y asawa, kaya agbalin ka pa yun aman naniw. Manipod sikati nasawak, nagbalin ang naragsak ti biyag ko. Awanen ti sabali ang makitkitak, no di day tarupam anapusaksak. Una yan dayta, Camilo, lakay. Pudno amin amang mangeg mo, o ayat ko. Sikalat babae nga inayat ko.
ultimo payod mo, nagbanglaw. Anya? Sikat inted ti apo akatako naynay ko, ken kaparagpag ko. Dayta isem mo, isot ragsak ko. Wanan, apo man na ni hong asawa. Sagmamano tila akong cellphone, Jasmine. Ay, si kamot gaya, manang LV. Wan, damagak ko mano sagmamano dagito ila ko yung cellphone. Depende, no niya tigatangin yung ay unit. Ada nangina, adamat nalaklak ka. Jay medyo nangingina, ta importante ata o ti pang tidak. Daytoy, napintas a klase dayta a cellphone. Napintas nga agpaiso dayto a cellphone ah. Yes! Ay, asino tigatamit ti cellphone, manang LV? Iregalo kini Camilo inton kasangay na. Ay, okray! Dayta nga rin tigatangin para kan kuwan na. Wan, Jasmine. Ay na, sigurado ang maragsakan ti asawak iti daytoy a cellphone. No kasta, gatangam di may sakal din ko, Mare LV. Wan, pare Jetro. Ngam di mo pa ibagbagakin ni kumparem a Camilo ah. Agumatangak iti maparti akal ding inton kasangay na. Ay, wen, Mare. Mangnamnama ka iti dayta. Manungay di may sakal ding mo. Nangina itatikal ding, Mare. Ay ngam, gaputa kasangay mo ti kumparek, discounted. Ay na, agyaman ak pare Jetro. Ken siyak tumatan ti mang parte, ken mangluto, Mare LV. Happy birthday, Camilo Lakay! Jack nam naman, naging mastos ka. Para iti kasakan ko ba kay? Kas itinako-nakon, Lakay. Nagagat ka ngamin nga asawak. Iso anas kan mo't amarambakan ti kasangay mo. Agyaman ako na ba kay? Oh, adto ti birthday gift ko kan Lakay. Ah, naanya nga dayta ba kay? Ay, katlo ka tapno makitam no anya dayta. Uwan man, na, cellphone may. Un, Lakay. Ay na. Oh, magustom ka di dayta ang cellphone. Uwan ba kay? Magustuhak. Ay na, arapa po ti madan iti kastoy a klase ti cellphone ba kay? Awan ka di ti madmadlaw mo, bakay? Day, anya ko ba ti madlaw ko ngay, Lakay? Saan ba't tinarumrumwar ni Camilo iti balayda? Ha? Hindi pa'y kalmahan na nadlaw ko na ita. Kalpasan na nagawid na iti bisita da. Diakon nakita pa ni Camilo. Ang mga nubi sila ang ije balay dang agtrabaho. Ang mumutin ni Camilo, iso ti agtagi balay. Sa bagay agsidawak lang amain. Tadyak mutin makita arumwar. Saan nga ta maikan niya unag ti balay da? Ay na. Naggana sa'yo. Nagpintasan dahil ti babae nga agsalsala. Ay no, nagsiksay. Uray la, may nananapo. Ay, agmalmalama man nga agbuya. Apo nagmayatay na, diya mauma. Camilo! Ada ka dita balayaw! Ay, banak ni tatang. Diyak ikaskasaw. Camilo! Magpupukak dito silid may. Agbuya kiti agsalsala, ababay ti TikTok. Ay, wow! Nagganas! Ni, kaslawan mo tao dito yung balay. Napanan ngay ni Camilo. Ay sus, adda nakastrak apo sa ije kusina. Sa! Pumano ka? Ha? Saan pa'y matgayam anainawan dagiti pinggan? Ay na, agkaiwarada pa'y lang itilamisaan. Napanan nga tanayan ni Camilo. Nagadot yung wara dito yung balay. Agsukata kong tasyak ti agdalos dito yung balay. Addalakit din napanan ni Camilo. Ni, adda kamot lagayam dito yung sila di cellphone, Camilo Lakay. Uwan ba kahit? Ay, simangpat kagayamahin. Apay, anyat oras na ya? Alas 6 iti malaman Simang petak nga ruden ang nagkapo iti trabaho. Diyan mo napuutan, hindi pa naglabas ti oras. Malamang agpayson ba kahit? Anya, kaya't mo asawan. Nagmalmalum ka dito'y silad ang nag-cellphone. Ay, uwan ba kahit?
Ay na nagganas ti agbuya iti cellphone. Anya, binuyam ayala kay. Dagito'y asik siya babae. Ay, isti ko Gubgubat ko na kuma. Ay na, makapakatao ti mabuya dito YouTube Nagganas. Pamilo lakay, nakaluto kan iti pagarmusaran. Ay, mayata. Nakaluto kan iti pagarmusaran, kunak lakay. Ay, inay, nakaring ka magayamahin ba kahit? Ne, mapanak ang trabahon. Naluto ka din, ti pagarmusaran ta. Ay, isikapay man la agluto, iti pagarmusaran ba kahit? Agbuyak pa'y man iti YouTube. Anya? Malalala, ang kagluto. Tapno saan ka maladaw ba kahit? Ay. Nagrugitan dito'y arubayan niyo, Camilo. Di ka pa yan makaakop kadagiti rugit ti aso yaw. Nay, kasi ka magayam na nang. Di mo pa yan marik na ti asidag ko kan ka. Day talatan silpon ti dumdumugam. Anyat ibagayo ayan nanang. Agmalmalam kamutan agsilsilpon. Di kan makadalos dito'y balayaw. Aha, bayan pala dita, dalos-dalos dita nanang. Anya, kat no naglaing ka iding agdalaos. Naggagat kang agtrabaho. Baybayan nyo pala dagita wara dita. Madalusan tulat tati arubayan no agangin itinapigsa. Anya! Ay sus, nakailad ka pinanawak itay agsapa. Nakailad ka manan anasang putak, Camilo. Nay, simang pagkamagaman ba kahit? Di mo pa yun napuutan ti isa sangput ko. Ipang pangrunam latan day ta cellphone mo. Ang buy-buyak nga road. Anya nga min ayati. Ha? Babae mo ti buy-buyam di ta cellphone mo. In silent mood mo pa tapno saan ko ang mga... Ay, kwa, bakit? Jay... Ay na, Camilo! Agbababawi ang anangted kan ka iti cellphone. Nagbalin ka matin asadot. Manipod na addaan ka iti cellphone. Ay, kwa, di ka nga rood akong ita. Bakit? Kasano sa anak nga guat? Kat di ka pa yun makaluto iti kananta. Di mo pa yun mainawan dagiti pinggan anangananta. Ay, kwa, bakit? Di ka pa yun agdigdigaws. Nagbangsit kan. Ala, agsarmin ka takitaam de tamatam. Nakalablabagan akasla na laes nga ikan. Anya? Ay, mabagtita kaon! Di ka lang kumaninggagatangan iti cellphone, Camilo. Ala, asawa amaw, dagiti babae, abuy-buyam dito cellphone mo, tapumanawa kaon! Anya? Ay, sana bakit? Hindi na pumampanaw. Agbalbaliw ako. Bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag na inday pinaulwan. TikTok! Dito'y drama tayaw, anyalaki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.